Binulto nga shabu na sakmit sa usa ka Chinese national sa Mactan Airport. Kapitan sa pump boat nga nalunod, gipasumiter og marine protest sa marina. 39 ka mga balay na ugdaw sa sunog sa barangay capital site. State of calamity, wa madeklarar kay wa ang kapitan. May ngapon sugbog Kabisayan. Dakong shipment sa shabu gikan sa China ang nasakmit sa Mactan Cebu International Airport karong adlaw. Kini dala sa usa ka babae nga Chinese national nga sakay sa eroplano gikan sa Xiamen, China. Kaganihang udto nasakpan sa bagahe sa Chinese national nga si Zhu Liming sa Mactan Cebu International Airport. Usa ka canine dog ang nakasimhot sa gituuhang shabu nga gitago sa bag sa Chinese national. Sa paghiling sa mga otoridad, 11 ka mga dagkong putos sa shabu ang dala ni Zhu. Kasamtangang naa sa kustodiya sa Philippine Drug Enforcement Agency ug ang Langyaw. Usa ka pump boat nga namasahero paingon sa Santa Rosa sa isla sa Olango na lunod sa pantalan. Kinigaksyonan ni Nino Libona. Taliwa sa kalit nga paghapak sa kusog nga hangin ug bawod pasado alas 2 kagahapon sa hapon nalunod diha sa pantalan ang Natan Express. Kini magbiyahe ang gikan sa pantalan sa may Hilton sa Punta Inganyo paingon sa Santa Rosa sa Olango Island, dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang pambot nga adunay capacity nga 44 ka tawo, adunay sakay nga 5 ka pasahero ug 6 ka tripulante. Walay gikataho nga naangol sa pagkalunod. Bugtong mga gamit lang sa mga pasahero ug mga pahinanti ang nangawala. Matud pa sa tagiya sa pambot, paingon na unta mo biyahe ang ilang pambot, apan kalit lang mihapak ang kusog nga hangin ug balod hinungdan nga nalunod kini. Ning kalit ug unos kusog kayo banlas perte banlasa dire. Nya mo-pull out na unta ni. Nalang kay mo safety na. Nasa bawan ang ulin tungod sa kadagkos banlas ni kini. Matud ni Cyrus Iyas, unang higayon niya nga nasinati ang maong unos nga iyang gihulagway nga sama sa usa ka tornado. Sagad sa mga unos nga ilang nasinati, aduna pay mga mailhan ug makabantay sila niini. Kini mausab ang unang higayon nga nalunuran siya og di pasahero ang pambot. Mura man to murag tornado nga klase. Kay first time lagi nga na kuha na mong bangka dire una ni. Dagko na kayo magkaa. Ug para lang ining biyahe nga dugol kayo. Matud pa sa Marina 7, obligasyon sa patron sa pambot kun ang manihon ini ang pagsumiter og Marina protest sulod sa 24 oras. Matud ni Attorney Jose Kabatingan sa Marina 7, manubag ang tag-iya sa pambot kun dunay mga damyos ang mga pasahero nga sakay sa nalunod nga MV Natan Express. Kung covered ka of franchise, usually na sila existing passenger insurance cover. So whatever kuan manubag ang definitely ang owner first. Kung naipay mga kinahanglan pa, pwede na ang insurance. Alang sa Aksyon Bisaya, Nino Libuna, News 5. 7 ka tawo nasikop sa mga sakop sa Pardo Police Station sa sunod-sunod nga police operations gikan sa usa ka checkpoint ngadto sa usa ka drug den. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Wa magdahom ang kapulisan sa Pardo Police Station nga daghan ba ang ilang masikop human madakpe ang usa ka drug pusher. Si Christian Jose nadakpa na sa ikadong higayon sa checkpoint diha sa Highway Tagunol inayawan kagabi. Siya nakuha ng timbangan o gagmayng pakete sa shabu. Human sa checkpoint, may pahigayon o sabdayon ang kapulisan o bypass operation sa panimay ni Melchor Magalon nga dili halayo sa Barangay Hall sa Inayawan. Nakuha niini ang mga ginagbang pakete sa shabu, lakip na niing kwarta nga mukabot sa 1,000 ka pesos. Lakip sa ilang gidakop mo ang kapuy ni Melchor nga si Luchinbar Kalinga nga taga Barangay Pardo. Dihang mo pauli na unta ang mga pulis, adunay tao nga mi-report kanila nga dunay nagsuyop og shabu sa sitio Santo Niño de Padua og ilang nadakpan si Dave Villar og mga kauban. Nakita na mo sa tubangan sa iyang motorcycle nga gida ang timbangan diya sa tubangan sa iyang compartment gamay kanang sa Mio nga motorcycle.
diha namin na dudag maayo nga kuan matong pag gi-search na siya kay nakakita naman mis timbangan. Matong gi-search na mo matong nakuhaan ani kini ang butang iyang cellphone. Sa interrogation sa mga pulis kang Christian Jose, ilang nasayran nga gikan ng iyang shabu kang Melchor Magalon. Si Melchor mausab ang nag-supply og shabu sa nadakpan nga si Dave Villar. Coincidence niya nga nakuha ron na mo kining sa bypass. Coincident nga ang kining nadakpan na mo sa checkpoint. Mao sa tighog niya. Si Christian Jose nagdumi sa pagtubag sa mga pangutana sa mga sakop sa media. Jan, usa ka tinuod imuha ni Jan? Ha? Kaduha na ka nadakpi? Si Melchor Magalon ni Angkon nga managhigala sila ni Christian Jose apan nagdumili sa pagtubag sa ubang mga pangutana sa media. Kailangan ni Christian. Text-bit mo ko mo. Elami. Alang sa aksyon Bisaya Ryan Sorote, News 5. Mga balay nangaug daw sa sunog nga nahitabo kagabi sa Barangay Capitol Site, Dakbayan sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Nino Libona. Nagkagulya ang mga residente sa sitio Lower Punsi, Barangay Capitol Site, Dakbayan sa Sugbo. Dihang nahitabo ang sunog pasado alas 6 kagahapon sa hapon. Mga residente nag-ihay sa pagpaningkamot aron sa pagsalbar sa ilang tagsatag sa mga gamit. Ang kayo milamoy sa dulan si tinta ka panimalay diin do na kinidamyo sa gibanabana nga moabot ngadto sa tunga sa milyon ka pesos. Ang kayo nagsugod sa balay ni DC Talaogon nga nanihapon atong higayuna. Sa iyang pagsaka, iyang nakita nga nagkayo na ang ilang plangka ug daling mikatap ang kayo. Sanglit ginama sa light materials sa ikaduhang andana sa iyang balay. Gumikan sa iyang karator, walay bisan usa ka gamit ang iyang nadala. Bugtong mga anak ni ini ang iyang gipasiguro sa pagluwas. Wala, ni sa kanta ko sa kay mag-ilis ko sa kung apo niya. Diha man sa ang kayo sa plangka. Ito, nidagan na lang ko, nisagit ko sa kong mga anak, gawas mo. Ito, mga silingan, nagkuha ng tubig. Wa man patuo ang kayo eh. Sigim yun muna nga. Alam ko kay mahimo. Daga na lang miyari. Ang kakuwang sa tubig, kalisod o kahagipot sa agianan. Ang hinungdan diin ang mga bombero naglisod sa ilang pagresponde. Mga hus gisumpay-sumpay aron kini makaabot sa sudunun ug ubos nga bahin, diin daghan pang panimalay ang gilamoy sa kayo. Sa inisyal nga investigasyon sa mga bombero, electrical short circuit ang gituhuang hinungdan sa sunog. Nagsugod sa balay ni Miss Daisy Talaogon. Initial ang cause ani electrical short circuit ang magpangsyon na iyang circuit breaker niya iyang balay made of light materials sa second floor area sa iyang balay. Tubig isa sa problema. Ang pinaka main jud nga nganong wa ta ka penetrate kay sudlonon jud kayo siya. Kinahanglan og taas kay taas nga linya sa hose ang atong kinahanglan para maka sulod ta sa may sapa nga area. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. Bisan sa dakong kadaot sa sunog sa Barangay Capitol Site kagabi, ang barangay di pa makadeklarar og state of calamity. Kung ngano atong sayron sa report ni Jinky Rosit. Wa magdahom ang 59 anyos nga tricycle driver nga si Chofilo nga abo na lang sa iyang balay ang iyang maabdan sa sunog nga miigo sa sitio Lower Ponce, Barangay Capitol Site kagabi. Ang tibuok niyang pamilya tapot lawas lang kay way nasalbar nga kagamitan atol sa pag-ulbos sa kayo. Bisan si Greg kansang balay na ugdaw sab, way naluwas nga kabtangan kay wa kini sa ila atol sa sunog. Nalipay na lang siya kay way tao nga naangol og nakalas sa insidente. Wala may bawa, may tarong to gabi eh. Nanay, nagsandig kami din ay sa may dikir, puso. Ano ay may tarong to? Ay, duka agad eh, pagwantaw na mo. Naunta nga, matabangan ng tami nga, mga gamay suporta nga pa, mapabarog na magbalik ni mga wala, mga materialis kin ma'am. Nga ang uban in taon nga, uban sa nga, ang uban daghang po nangabang rigod. Nga unta, matabsag sa pagkakaroon nga, nagkuan pa, bisag na supply ng pagkaon lang ba, mga importante ma'am. Wasab makalingkawa sa sunog kining daycare center nga ubos sa pagdumala sa City Hall. 40 ka mga preschoolers nga nag-edad 3 hangtod 4 anyos ang nagtungha dinhi.
Lakip nga naugdaw ang tanang school supplies nga hinatag ug ang mga teaching materials. Gipasalig sa DSWS, magpadayon ng ilang pagskwela, ilawom sa tent nga mo'y magsilbing makeshift classroom sa mga bata. Naamang tay program karon sa DSWD, that is ECCD in emergencies, na in spite of na ay mga calamities or what, padayon gyud ang atong serbisyo sa daycare preschoolers. Pagkakaron, mga pagkaon, materyales ug sinina ang nagunang panginahanglan sa mga nasunugan. Apan taliwa ining tanan, gipasabot ni Konsehal Expedito Villarin nga di pa nila mapaubos sa state of calamity ang barangay, kay wa dinhi ang ilang kapitan. Hinuon, padayon na ang ilang pagpangapud-apud og mga food packs sa 337 ka mga individual nga apektado sa sunog. Gabi diri siya gabi na nagingon siya nga mag-emergency session ta. O na mabalik raman to siya dayon. Nga mo na among ikuan kay ang sa kuan kay sa calamity fund ba. Mo na among sesyonan. So, sa lakto, di pa ninyo ma-declare of state of calamity, Di pa sa pagkakaroon Sa uwahing ihap sa barangay, 39 kabalay ang hingpit nga naugdaw, di 93 ka pamilya ang napektuhan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Upat ka samad pinusilan ang naangkon sa 19 anyos nga si Sebastian Apostol sa Mulavi Street, Tabunok, Talisay City. Lakip nga nakuha gikan sa crime scene ang upat ka kabhang sa bala sa 45 caliber pistol. Nasayran sa Talisay City Police nga si Apostol gihangyo na sa iyang kabanay sa pagsurrender ug biyaan na ang pagbaligya og shabu. Wala pa mailhi sa mga pulis kung kinsa ang mipatay kang Apostol. I-advise na siya sa ihang mga kuan, igsuon, o yung mga relatives na pundangon na niya. O sad lagi, wala ko rin siya maundang mo na nga birahan. Gipahigayon sa National Bureau of Investigation ang autopsy sa patayng lawas sa usa ka gipasanginlan nga drug pusher nga napatay sa kapulisan. Ang patay nga lawas giukad sa gilubngana niini alang sa gihimo nga autopsy. Live gikan sa Aluginsan. Ano ang report ni Ray Pasaporte? Ray. Yes, Glenn, pasado alauna karong hapon nangabot ang mga sakop sa National Bureau of Investigation NBI 7 diri sa Barangay Saragosa sa lungsod sa Aluginsan. Si Dr. Rini Cam, Medical Legal Officer sa NBI 7 ug mga kaubanan niini mao'y nipahigayon og autopsy sa patayng lawas ni Jaime Canincia. Human usab nidangop kanila ang inahan niini nga si Teresita Canincia. Si Jaime naila sa angga nga pata dinhi sa maong barangay ug naila usab nga usa ka masyador sa buwangan sa lungsod sa Aluginsan. Siya gipusil patay sa mga pulis sa Aluginsan niadtong Hunyo 17 sa alas 5 sa hapon sulod mismo sa balay ni Kagawad Maria Difil Abilgas. Si Jaime igo ra nga giimbitar ni Maria Difil Abilgas niadtong adlaw kay palutuon sa pagkaon sanglit nagsaulog sa adlaw na tawhan dungan sa inahan niini nga si Diosdada. Apan kalit lang matud pa nga nangabot ang mga pulis niadtong higayuna sa balay ni Maria Difil ug nisod sa kusina di nagluto si Jaime sa pagkaon ug ipusil. Si Maria Difil gidakop sab sa kapulisan sa lungsod apan matud pa sa ginikana ni tamna ug ibigis sulod sa police station tama sa shabu ug kwarta nga mao'y nakapahibong sa mga pamilya niini kay sa pagdani ini sa kapulisan diri sa ilang panimay way nakuha ang mga pulis nga ebidensya ngadto kang Difil sanglit gidara ni sa police station tungod kay matud pa nga nagyaw-yaw sanglit nangayo ni og search warrant sa kapulisan apan way gikapas. Matud ni Dr. Rini Cam nga nipadala kanilang request ang buhatan sa CHR7 aron ipa-autopsy ang patayng lawas ni Jaime. Ang resulta sa autopsy, Glenn, ilang iduso ngadto sa CHR
alang na sa pagahimuong investigasyon. Human usab ang inahan ni Jaime Canincia unang nidangop sa buhatan sa CHR 7. Gitug-an sa inahan sa biktima Glenn nga gituyo og patay iyang anak aron dili na makatug-an sanglit na gibata-bata ni matud pag usa ka pulis nga ingong nalambigit sa illegal na drogas. Atong na-interview ang hepe sa Aluginsan Police Station Glen, Senior Inspector Armando Labura, karon lang o di padugay, iyaning gipanghimakak ang tanang mga pasangil ug matud pa niya na usa ka lehitimong operasyon ang ilang gihimo niadtong Hunyo 17. Sanglit kini si Jaime Canincia anaa ni sa ilahang number 1 nga anaa sa listahan nga nagnegosyo sa ginadili nga drogas gani matud pa ni Labura nga dunay mga kauban niini ni Jaime Canincia nga ni surrender na atol sa kining pagpahigayon nila sa Operation Tukang. Si Jaime Canincia matud pang dugay na nagpununing nalambigit sa illegal nga drogas sinungdan nga ila kining gioperitan apan ni adtong Hunyo 17 ni sokol ni og suwayning namusil ngadto sa kapulisan hinungdan nga ni bausab ang iyang mga sakop og napusilan og napatay. Si Abilgas katong kagawad nga ilahang gidakop matud pa niya nga ilaha kining filean og kaso ngadto sa buhatan sa ombudsman tungod kay kining pag-negosyo or kasusyo kuno ni Jaime Canincia sa pag-negosyo sa gidili nga drogas. Kung doon naman kuno'y kaso nga ipasaka bato kanilang kapulisan sa mga kabanay niini o sa pamilyan sa Abilgas, ilalang kuno ning atubangon kung doon na may ipasaka nga reklamo Glenn. Daghang salamat Ray Pasaporte live gikan sa Aluginsan, Cebu. Nunot sa nagpadayon nga internal cleansing sa Philippine National Police, 75 ka mga police chiefs sa Central Visayas ang tangtangon sa ilang mga katungdanan. Kinigaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Mato ni Deputy Regional Director for Operations Senior Superintendent Arilindon Lawas, ang 75 ka mga chief o police napakya sa pagdakop sa mga drug pusher sa ilang listahan. For a period of 6 months, February up to the present, we are already on the 5th month. And we found out that naay mga police stations gani who have not arrested their target personalities. Tangtangon ang duha ka chief of police sa Siquijor Province, 18 sa Bohol Police Office, 39 sa Cebu Provincial Police Office, 8 sa Cebu City Police Office, 5 sa Mandaue ug 3 sa Lapu-Lapu. Posible usab silang mag-atubang og kasong administratiba. Sila i-reassign sa Central Visayas ug dili ilabay sa Luzon ug Mindanao sama sa 27 ka mga pulis nga unang gipatangtang sa ilang katungdanan. Hatagan sila og higayon nga mausab. Sa pagkakaroon, they have to meet the target and they failed. So, mo nang i-reshuffle sa nato sila. Probably siguro kung ato ginantanahon, they should have been investigated and they will be charged. Ang mga police chief napakya sa pagdakop sa mga drug pushers nga anaa sa ilang listahan. Gimando ni Chief Superintendent Noli Talinio sa pagsikop sa di mo minus katunga nga anaa sa ilang listahan. Napakya susab sila sa pagukod ni adtong mga drug pushers nga wala na silang lugar o gipasa lang ang responsibilidad ngadto sa laing police stations. Kung iyong kangog, imo ginang gi-track down nilakaw dia, imo gipangitag asa. Kay base niya og sir nilayas naman sila sa asa man sila ni padong to asilingan nga lungsod. So it's like passing the problem to another person. It will not solve the problem. Gitambagan sila ni Lawas nga di mawad-an og ganas silang trabaho ug isipon ang revamp nga usa ka hagit silang serbisyo. This would serve as a challenge for me to prove my worth. Kay kung malumural ka pagbalhin nimo to din aka mo trabaho, you better get out of the service. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Kapulisan gimanduan sa pagsubay sa insaktong paagi sa mga misurrender nga mga drug pusher ug drug users. Kinigaksyonan ni Leslie Caminade Vistil.
Mato ni Senior Superintendent Araylin Dunlawas, igo lang mudawat ang mga pulis ni adtong misurrender. Wa nila maapil og kuha ang impormasyon kun diin gikan ang drogas nga ilang gigamit. Matud pa ni Lawas, tumong sa operasyong tukhang nga makakuha usab og impormasyon sa kung kinsa ang mga supplier sa mga drogas. So it's like surrendering also the informations that we can get. Mao na ang kasagaran wala gyud nakuha eh. Ug unsay mga revelations man na which could probably ang pag-surrender mo sa tao isip po na niyang tabang nga matabangan po tong uban nga angay tabangan. Mato ni Lawas, adunay uban nga igo lang mo surrender apan mobalik ra gihapon sa ilang illegal nga kalihukan. Pangutana, kano sa man ninyo i-clear nila sir? Ang akong tubag ni ana, depende na sa tao nga ni surrender kung kano sa siya ma-cleared. Ni surrender siya, sir. Sir, din ako mo gamit, surrender ko. So, ang iyang pag-surrender is a commitment also that he is not going to use. So, ana magsugod niya ang pag-ingon niyang cleared na siya. Kami magsige, tanaw lang niyo, bantay niyo, yung mga silingan. The minute nga mubalik ka, you will again be subject for our operation. Midugang si Lawas nga wide deadline ang pagdawat sa kapulisan ug mga taong mo surrender. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi-Vestil, News 5. Mga estudyante gitudloan kung unsay ilang himuon panahon sa katalagman. Ang kalihukan sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nagkig-abag sa Smart Communications alang sa pagtudlo sa mga bata. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Isip kabahin sa corporate social responsibility sa Smart Communications o sa ka-disaster preparedness video ang ilang giproduce aron ipanghatag sa matungaan. Usa sa mga unang nakabenepisyo ini ang Subo sa gipahigay na turnover sa Gizo Elementary School nga gitambungan sa kadagkuan sa Kapitolyo ug Department of Education. Dakong hagit sa Smart ang pag-produce sa mga videos nga kinahanglan og dakong budget. Apan wa magdahom ang Smart nga mominos ang ilang gastuon human gilibre ang pag-alagad sa mga artista, komposidor o mga manunulat alang sa proyekto tungod sa kamahinungdanon sa advokasya niini. Di sama sa ubang mga disaster preparedness video, mas simple o lingaw kini bisan sa mga edad-edaran. Gawa sa mga practical tips, gimuan og mga original songs o graphic illustrations and video alang sa pagpangandam batok sa baha, landslide, storm surge, linog o uban pang natural o human disasters. In support of their initiative to integrate disaster risk reduction into their curriculum. Human sa pagigo sa Baging Yolanda niatong 2013, mas daghang mga buhatan sa gobyerno ug mga pribadong kumpanya ug pundok ang nangitag masaligan nga satellite phone. Ang Smart ang unang mipagawa sa satellite phone sa nasod kaniadto, apan karon lang mas barato na kini og presyo. Gipaila sa Smart ang laing duha nila ka mga bagong satellite phones, ang Thruaya XT ug Smart XT Lite nga ma-avail ni bisan kinsa sa presyo nga 80,500 pesos. Mahimong maka-apply sa prepaid satellite phone service sa Smart sa bisan asa nila nga service center sa nasod. Gawa sa satellite phone, doon na kinilibre nga $100 na load na valid for 1 year. Sagad sa mikuha sa satellite phone sa Smart, ang Armed Forces of the Philippines, Department of Social Welfare and Development o bisan mga seaman nga pipila ka buwan sa kadagatan aron makakontak sa ilang pamilya. Partners sa Smart sa ilang satellite service ang Dubai-based telco company na Thruaya nga mo'y dunay satellite link nga gigamit sa Smart. The difference I think is number one, we have more affordable devices and more affordable rates. Our rates and our packages are also the most affordable in the Philippines. And Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Hangtod karon pipila pa sa mga sugbuanong OFW nga naapektuhan sa krisis pinansyal sa Saudi Arabia ang wa pagyapon makauli sa rehiyon sigon sa OWA. 50% sa mga OFW usa ka tuig nang wa makadawat sa ilang sulan. Si Jinky Rusit sa detalye. Pipila lang sa kinatibukang ihap sa mga sugbuanon nga gikan sa Central Visayas ang hangtod karon nagpabilin pa sa Saudi Arabia. Sa datos sa Overseas Workers Welfare Administration, di mo menos sa 50% pa sa kinatibukang sugbuanong OFW sa Tibok Region 7
Ang padayong giproseso ang ilang papeles sa Philippine Overseas Labor Office nga nakabase didto. Sila ang mga sugbuanon nga naapektuhan sa financial crisis nga giatubang sa gobyerno sa Saudi. Giingong usa ka tuig nang way sweldo ang libuan ka mga OFW didto, butang nga gikabalakas sa mga kabanay nila nga nahabilin dinhi. Ang oil price no, nag-bag down. Dako ang gi-bag down niya siya. So manang reason nga wa sila kabayad sa ilahang mga companies nga gikontrata sa nahuman nila nga proyekto. So of course na apektuhan atong mga Filipino workers, wala nila masweldohi, no? Gipasabot sa OWA nga wa sila magpabaya sa maong problema. Gani gitutukan nila kini og maayo apan ang problema kay tungod sa ilang kadaghan di sila pwedeng magdungan og uli sa nasod. Karon sige pa ko kadawat og mga kanang kaso or mga wives na moari mga itabang kay di man gud matingog og pauli. Oo, but based on nakauli diri nga akong na-interview is nabayaran man kuno sila ilang salary, nabayaran gihapon og mga other benefits ug ang ticket. Gipasalig sa OWA nga sa higayong maabot na dinhi ang mga displaced workers gikan sa Saudi, andam silang muhatag og livelihood gawas sa scholarship program alang nila depende sa resulta sa assessment. Kung ganahan sila mabalik sa gawas, we can refer to PEA for overseas employment, no? Or kung local, we have the DOLE, the Department of Labor for local employment if ganahan sila. Ma-refer nato sila. Ning bag-o lang, gitaktak ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang duha ka mga labor attaché sa Saudi Arabia sa pakyas nila sa pagpahibaw sa Pilipinas sa tinuod nga kahimtang sa mga OFW sa maong nasod. Ug mga adlaw, mobiyahe si Bello sa Saudi aron susihon ang kahimtang sa mga trabahante didto, dala ang financial aid sa mga naapektuhan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Pilipinas Afternoon din hilang sa TV5. Linahi nga haya ang nahitabo sa usa ka punerarya didto sa Puerto Rico tungod kay imbis nga pahigdaon ng patayng lawas sa usa ka tawo, ila kining gipalingkod. Gani di gyud kini matud pa mahibawan nga patay na tungod kay sama sa usa ka ordinaryong tawo nang hinambid kini og nagunit pa og sigarilyo. Ani ang report. Usa ka 28 anyos nga lalaki ang susamag buhi nga gihaya sa dihang namatay kini. Tungod kay imbis nga pahigdaon kini, ila kining gipalingkod og nahinambit pa. Matud pa nga napulog 5 kahigayon nga gipusil hangtod nga namatay si Fernando de Jesus Diaz Beato sa Villa Carolina, San Juan, Puerto Rico. Nagdesisyon ng iyang pamilya nga tagan kini og linahi nga haya. Ila kining gipalingkod samtang naggunit og sigarilyo nga nagbuka ang mga mata niini. Sa unang tanaw pa lamang nimo ni Fernando, di gyud ka magtuo nga patay na kini tungod kay susama ra kinig tan-aon sa mga ordinaryong tao nga naglingkod. Matud pasab sa tag-iya sa moong punerarya nga seryosong panagsabot ang ilang gibuhat tali sa pamilya sa namatay kung unsay gusto nilang mahitabo atol sa haya niini. Ila kining gibuhat tungod kay gusto matud pa sa pamilya ni Fernando nga makita siya sa karapusang haya sa marani atong buhi pa siya. Makapanglimbaut kini sa balahibo alang sa uban apan alang sa pamilya ni Fernando, gusto lamang nila nga manamilit kaniya pinaagi sa linahi nga pamaagi. Alang sa walay karapusang mga chika, uban ko ninyo matang alas 7:30 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Quatsera, mga word of the gay nagkanayon. Usahay, nindot kayo mag-inusara, labi na kung nagkaon ka. Agay! Ano? Maugin ang hinambira. Kaningin mo. Maukanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!